The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ng tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong bulhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ani anong sabita? Ini nga itong adlaw nga pagtuon sa pulo sa Dios ni ini nga dawa pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Okay, I hope anamos mayong panglawas ninyo nga mga subscribers ug atong andamon ang atong tag sa kakalag pinagi sa paglimpyo ni paghingalan, pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ni nga dawa ngadto sa atubangan sa Dios nga Amahan aron kita mapun-an usab sa Espiritu Santo. So gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique aron kita mahiluna na usab o kita mapun-an sa Espiritu Santo. Panalang kanimo diri magtotoo, it is faith alone in Christ alone. Okay, padayon ta sa atong pagtuon nining atong tunanan nga giluhan o God's 10 problem solving devices. Okay. Karon mo padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga inumdum kani atong tulo ka mga checkpoints nga gikinahanglan atong bantayan. There are 3 checkpoints for knowing the directive will of God. Aron masayra nato ang iyang gitawag unto directive will sa Dios. O we have to use them aron kita to stay on course sa plano sa Dios. O atong gisgutan na kadtong una niini ang pagpilo na nako sa akong bahin. Atong gihisgutan ang viewpoint will of God or viewpoint will checkpoint. Okay? Viewpoint checkpoint. Moto'y una. Okay? O kini nagatubag sa pangutana, unsa may buot sa Dios nga akong hunaon. He wants you to think sama ni Ginoong Kristo. Sama sa paghuna-huna ni Ginoong Kristo. Atol sa iyang earthly ministry, si Jesus nagabaton og mentality, what he thought, ug ang iyang intentionality, kung sa iyang ginabuhat, mao kadto ang inunta panigingnan nga iyang gibilin nganhi kanato nga mga magtotoo. They are how to think and live. O kinintanan ana gi suwat recorded sa bag-ong tugon. Kay ana naman ta sa panghunahon ni Kristo. I hope ana na ang hunahon ni Kristo diha sa ibong hunahuna. Okay? Kaya ang 1 Corinto 2:16 na kanayon man, we have the thinking of Christ. Mao kanay viewpoint, checkpoint. Kunya ang ikaduha mao ang operational checkpoint. Mao ni ikaduha. Unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Sa imong pagtubo espirituhanon o pagkat-on pagtuo ug paggamit sa pulong sa Dios. Kung imo kining buhaton sa imong Kristohanong kinabuhi, ang Dios magatultol gayud sa imong kinabuhi. He will direct your life. And He will
also show you sa imong espirituhan nga gasa o unsaon yung paggamit niini in service ngadto kaniya. So, timan di kanunay diha sa imong hunahuna. Always keep in mind nga ang pag-alagad resulta kini sa imong pagtubo nga espirituhanon. Dili ni ang inyong cause. It's not the cause. Si Ginoong Jesucristo mianhi nining kalibutan aron sa pagtuman sa iyang dadangatan. Inon na lang itong dadangatan ang destiny, di ba? So, nasayod siya sa iyang destiny. Nga mao ang pag-adto dito sa cross o sa pagpakamatay alang sa atong mga kasalanan. Kasalanan sa tibuok kalibutan. Now, wag yo'y kanang wag yun siya muhunong. What I mean is, he let nothing stop him sa iyang pagtuman ni ining maong dadangatan o destino. Inunta ang iyang padulngan, ang iyang destiny. So ikaw usab, kinahanglan magbaton ka sa personal sense of destiny. Aron imo usab kining matuman. So ang imong pagkat-on sa pulong sa Dios ug pagsunod sa atong giingon nga viewpoint, will, operational will, and geographical will. Okay? You will come to know God's directive will alang sa imong kinabuhi. Mao kini ang paagi. Now, masayod ka ba yun o may bawa ka ba sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi? Yes. Imong masayran. O ang paagi nini, masayran ni mong pagpadayon gyud sa pagtuon sa pulong sa Dios. No, gamita kining maong mga ingnon ta kalamdag. Okay, maingon lang nato kini kalamdag kining tulo atong isigutan: viewpoint will, operational will, o geographical will. So these three lights sa imong validate knowing God's will sa imong kinabuhi ug unsaon nimo pagkinabuhi within it. Now, ang saksi sa pulong sa Dios, okay, the witness of God's word. Ang Dios nagatultol kanimo pinagi siyang pulong nga ana diha sa Biblia. Okay? So, makita nimo ang saksi nga mao ang Espiritu Santo. Mao kini ang kalinaw o pagkakontento nga imong mabatunan umikan sa imong kanang padayon sa pagtuon, pagkaton, o imo yung masuta gyud nga naa ka sa hustong dalan sa plano sa Dios ug ikaw nagakinabuhi living God's agenda. Okay? Wag yo'y makalupig kalipay than knowing nga naa ka nagakinabuhi directly Diyos taliwa sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Kaya ang Diyos mutultol kanimo aron ka makatuman, makakabot sa imong destiny. So, dili kinahanglan nga ikaw muwandag pasensya o apurado ka, you try to get ahead of God. Kay more ba yun yung sagad yung sayo. Okay? So ayaw suway sa kanang tuod og mga putahan open. Do not try to push doors open. Be patient. Pagbaton o pasensya. Now, kung apurado ka, wag yung kay pailob, wag kay pailob niya na. O ang kasagaran magyod, no?
ang puruhan gyud nga mahitabo mao nga mubuhat kag mga butang nga dili na gani kinahanglan, and often kini pag-usik na lang sa imong panahon o sa imong imong kusog. It's a waste of time and energy. Well, tingali husto ka ng butang apan the wrong time. You know what I mean? So, what kaning tulo ka mga kanamdag, kining suga to align, and then you can safely move forward. Mahimo ba ka, padayon na ka, hinahinay. Now, timani nga ang plano sa Dios himpit, ug ang iyang kanang timing himpit po, of course. Now, with a personal sense of destiny, wag yo'y kanang there is no reason nga ikaw mabalaka ka sa imong kaugmaon. Do not be worried about the future. Instead, be confident sa imong pagkasayod nga si Ginoong Jesucristo mo'y nagadumala sa kasaysayan. He controls history. Samtang ikaw buhi pa. Okay? Ang Diyos ana pa'y plano alang kanimo. So, padayon to take my yoke o learn from me. Mo kaniingon ni Ginoong Jesucristo. The more you understand the God you know, the more you can love Him. Timan na. Sa imong pagpadayon gayod sa tuon, pagkuy-kuy, suta, pagsusi sa kamatuoran, you will, of course, understand the God you know. Musamot ang imong pagkasayon, pagkaibaw, pag-ila sa Dios na imong nasayran. O the more ikaw makaigugma kaniya. Now, ito na sa 1 John 4:19. We love because He first loved us. Now, ang personal na to nga gugma alang sa Dios, magadasig ka na to sa pagtuman sa atong personal sense of destiny. Okay? So, karon atong mupatiguhog na punta karon sa problem-solving device number 7. Ikapito na ni. Okay, dihas Mateo 22:37. Pulong sa Diyos na kanayon, you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. Now, ang gugma, usa kini ka bertud. It is an attitude. Hinunta sa Binisaya, imong tinagdan. Sakto ba ng Binisaya? Yes, it is an attitude. Ang personal love for God, mo kini ang dabing kanang mahinungdanon nga bertud o mas lig-on nga bertud, and the greatest motivation nga imong mangkon. O kini mao'y magapadasig kanimo sa pag-practice sa imong pagka-Kristuhano. If you fulfill your personal sense of destiny, kung imo makabuot kini, himo kanini tungod kay personally imong gigugma ang Dios. Ang gugma, kaalam, o imong pagkamatinumanon sa iyang mga mando, mao kini ang tulo. Hinunta 3 key concepts nga atong paghisgutan ba. O kini sila kanang may kalabutan sa usa-usa. They are linked. Now, ang kaliwatan sa tao ko, humanity as a whole, na wad-ana. Wan siya alamag ang humanity, the meaning of love. Wana. Wana siya alamag. It is used
all the time, but we really don't understand it. We need to, kinahanglan natong masabtan kini tungod kay it is unsa bugat kini nga pagsulbad sa mga solusyon. It is a tremendous problem-solving device. Ang Diyos nagahigugma kanimo ra ba? He always has and He always will. Sa kanunay nagahigugma siya. O siya kanunay pong unsa nagahigugma. He always has and He always will. Now, ang kinaiya sa Diyos, nagalakip man sa iyang pagkalabing makagagahong, kanang hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya, o hingpit nga gugma. Ang gugma, God, mao kini the distinguishing characteristic sa Dios. So it is amazing that He loves us for starters. Unsa man gyud anaa kanato nga angay higumaon? Nothing. Wala ra ba? There are none that are righteous. No, not one. Mo kanay gisulti sa Roma 3:10. Now, usas pa nga butang nga angay natong makatunan bahin sa Dios is that He loves us. Bisan pa o kita hingpit yung unsa dili angay higumaon. Yes. We are completely unlovable. Kay kita na nga himugso ning kalibutan ng mga magsasala. Totally imperfect. Ug wa gyud posibilidad nga makaangkog relasyon ngadto sa hingpit nga Dios, wala. Now, of course, sa 2 Peter 3:9 kanayon, the Lord is not slow about His promise, as some count slowness, but is patient toward you, unwishing for any to perish. Wishing not, of course. Importante kay na. Not wishing for any to perish, but for all to be saved. Na, in other words, dili kabubuton sa Diyos nga na ay mo sa impyerno. Ang kabubuton sa Diyos mao nga ang tanan unta maluwas. Nganong na may unta? Tungod kay na may kabubuton ang tao. You see, hinatag na sa Diyos ngadto sa tao nga ipagamit niya. Positibo ba siya o negatibo? Dili mo tandog ang Diyos niya nang gihatag nga kabubuton niya kanimo. Dili. Nagarespeto siya, nagatahon siya. Apan, ti man niya na kay gihatagan ka maghingpit nga kagawasan, uban niya na ba ang imong responsibilidad. Di man na sila mabuwag. Na dili na mabuwag sila. Ang imong free will, free is totally free. But with that free will is responsibility. Okay, ang Diyos nagkanayon diya sa of course, ang puno sa Diyos, sa Juan 3:16 nga popular nga bersikulo, ang Diyos na higugma sa kalibutan nga iya ganing gihatag ang iyang bugtong anak alang kanatong tanan. Just imagine. Ang diligod kasagarang pagkahimugso ni Jesus, mao katoy sinugdanan sa iyang personal destiny aron maluwas kita. Siya mianhi nga may hinungdan. He was here for a reason. Pagsunod o pagtuman sa plano sa iyang Diyos Kamahan, sa Diyos Kamahan, from womb to womb. From womb to tomb. Gikan sa unsa tagwanggan ngadto na sa kanang tomb. Okay? Ang Diyos Kamahan nagahingugma sa kalibutan, love the world so much nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak to be sacrificed as a substitute for us. Puli
kanato. Si Ginoong Jesucristo gihukman tungod sa atong mga sala. When he had no sin, wa ra bagyod siya makabuhato. Bisag gamay na lang sala. Tungod kay he was uniquely born of a virgin. Huwag niya human sa iyang kamatayon o sa paglubong, he was resurrected. Nabanhaw siya o lives in the presence of the Father today. And we will also, kung kita mudawat ni Ginoong Jesucristo, ingon nga itong personal nga manluluwas. Mo kini ang gugma. Well, you may be thinking, how can a loving God send anyone to the lake of fire? Nga naman yung gugma magka ang Diyos, makaako siya sa kanang tambog ni bisang kinsang ito sa linos kalayo. Kinit gumikan kay ang humanity is condemned. Kadungog ka. Gihukma na ang kaliwatan sa tao tungod sa nabuhat sa una na itong ginikanan. Now, unless nga mudawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, dili gyud kang madawat sa pagkamatarong sa Dios. Dili. What his righteousness rejects, kanang salikway, ang iyang justisya kinahanglang muhukom. His justice must judge. So, ang kanang salikway kang Ginoong Jesucristo, mao kini ang bugtong sala nga dili na mapasaylo. This is the only unforgivable sin, unpardonable sin. Sabi ito sa John 3:36, he who believes in the Son has everlasting life. He who does not believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Antony padayon ugma, ayaw sipyat sa pagsunod niini nga itong series nga pagtuon niini, God's 10 problem-solving devices. Amahan namong langit nun, salamat niini grasya nga among ipahimuslan. Among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ning matahom og manindot og grasya nga among gipahimuslan sa pagtuon, pagkaton, pagtuo ug paggamit sa imong pulong sa among tagsa-tagsa ka espirituhanong kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.